Sa unsang paagiha man kita gitawag sa paghugas sa tiil sa atong mga kaigsuunan. Mga igsuon, maayong adlaw sa tanan. Ako si Reverendo Ryan Cortez, usa ka diakono niining atong Archdiocese sa Sugbo. Uban kita karon niini atong pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo karong adlaw gikan sa ebanghelyo sumala ni Juan, nagdala kanato balik sa gabii sa wala pa patiya ang atong Ginoo. Gidapit kita sa pagbalik lantaw ni atong halandumong gabii ug gihagit kita sa pagsabot sa gibuhat sa atong Ginoo ni adtong gabiuna. Kay matud pa niya diha sa atong ebanghelyo karong adlaw, kung nakasabot kamo niining mga butanga, bulahan kamo. Unsa man pud di ay kining mga butanga nga iyang gipasabot. Ang immediate context niini mao ang iyang paghugas sa mga tiil sa iyang mga tinun-an. Kung siya nga magtutudlo og agalon mihugas sa tiil sa iyang mga tinun-an, walay tinun-an nga mulabaw sa iyang magtutudlo, ni may ulipon nga mulabaw sa iyang agalon. Sa ato pa di ay, kitang mga tinun-an ni Kristo atong magtutudlo, gitawag pagtahan sa atong kaugalingon alang sa uban. Apan maulagi dili dayon nato masabtan ang kahulugan niini sa atong kinabuhi. Busa karong adlaw paniiran kuno nato. Sa unsang paagiha man kita gitawag sa paghugas sa tiil sa atong mga kaigsuunan. Anaaba kini sa pagpailob ni adtong tawo nga mubo kayo ang atong pasensya. O baka sa pagpugong sa kaugalingon nga makasultig dili maayo bahin sa usa ka tawo nga wala nato mauyo ni. Ginagmay lamang kini, apan kung tinuod gayud masabtan nato ang kahulugan sa pulong sa Dios ug sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Hinay-hinay, masinati gayud nato ang kabulahanan sa gingharian sa Dios. Karong adlaw atong gihandom si San Isidro Labrador, ug klaro kaayo sa iyang yano nga kinabuhi nga nasabtan niya ang hagit sa pulong sa Dios. Masunod unta nato ang iyang simple nga pagtuman sa pulong sa Dios diha sa iyang kinabuhi, aron kita usab makaambit sa kabulahanan nga iyang naangkon.